Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Sa pag-obserba sa Semana Santa, nagpahinumdum ang Archdiocese of Davao sa mga pamaagi aron makadaginot ilabi na sa paggamit og sakyanan sa pagtambong sa mga aktibidad sa simbahan. Nakaalerto sab ang mga otoridad agig pagsiguro sa luwas nga pag-obserba sa Semana Santa. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gihinluan pag-ayon sa mga personahe sa Davao Centro ang agian sa Way of the Cross sa Shrine Hills, Matina, Davao City. Gilauman ang pagdagsa sa mga debotong Katoliko karong Biyernes Santo. Alas 4 sa kadlawon karong Biyernes, magkatapok ang mga debotong Katoliko sa First Station sa GSIS pasaka sa Shrine Hills. Alas 9 sa buntag hangtod alas 12 sa udto, dunay confession sa Crucifix Chapel sulod sa Shrine Compound. Sa San Pedro Cathedral, gisugdan na sab og tukod ang istruktura nga mao ipatungan sa mga angels alang sa sugat sa pagkabanhaw ni Hesukristo sa Domingo. Ang Archdiocese of Davao mipagula og mensahe aron ipaabot ang mga pamaagi aron makatabang sa ginasagubang karon nga kalisod resulta sa giyera sa Middle East. Karong Semana Santa, magplano alang sa gikinahanglang mga lakaw. Kung gikinahanglan og transportasyon sa pagsalmot sa mga aktibidad, mamahimong magdungan og commute o mag-carpool. Sa Holy Thursday, kung asa na anda na ang bisita iglesia o ang pagbisita sa mga simbahan, gipahinumdum nga dili kini obligatory. Mamahimong usa o duha lang ka simbahan ang bisitahon isip kabahin sa tradisyon. Sa seguridad, gi-activate sa Davao CDRMO ang Blue Alert status karong Semana Santa. Lakip dinhi ang close monitoring sa Holy Week related activities. Sigurohon nga functional ang communication systems. Naka-preposition ang response teams, medical personnel o essential equipment. O gilayong mo responde o galing dunay emergencies o insidente. Gisiguro sab sa Police Regional Office 11 nga nakabantay ang ilang mga sakop sa mga lugar kung asa ginapahigayon ang mga aktibidad sa Semana Santa ug mga lugar kasuruyan. Sa mga places of convergence, yung mga tourist spots natin, magkakaroon po tayo dyan, yung mga transportation hubs. Maglalagay po tayo dyan, vital installations. We will deploy full complement of personnel. At ganoon nga po, gusto ko natin lahat ng mga kapulisan na sa labas yan. Kauban si Melchor Awing ug Jojo Solarte sa kamera. Ako si RG Relator. 1 Mindanao.